ate, kuya, LJ. Magdulat sa banta. Ang una maka-answer, maoy daw og 100, ha? Si kuya lang sa LJ. Si kuya lang sa si ate, ha? LJ, ha? Di po balo. Oh. Banta. Pero ang inyo, batang inyo. Kita ni mo ya, dili. Go. Daog si ate. Sige, ikaw na, tag natin. Sige, go. Hayop. Dili. Bagay. Dili. Tao. Oo. Lalaki. Babae. Lalaki. Oo. Artista. Sikat. Dili. Say maayo mo sayaw dayang-dayang diha. Sige daw bin paris-paris eh. Pasikate bigi say maayo mo sayaw dayang-dayang dire. International. Dili. Guwapo. Dili. Cute. Dili. Ilog nipon. Oo. Tigbason takaron. Ilog nipon. Magpapa. Oo. Daliktikon. Oo. Matagtikon. Oo. Kaspahon. Oo. Bugpilo. Oo. Bugtiin. Oo. Palautan. Oo. Ito murag negro. Oo. Kuya na po, kuya. 1, 2, 3, go. Diya. Dili. Bagay. Dili. Oo. Krista. Dili. Babae. Oo. Cute. Oo. Kumot. Oo. Guwapa. Oo. Sexy. Oo. Ito. Oo. Iligo. Oo. Mama. Oo. Wow naman! Wow! Wow! Sana all. Daliar kay kuya. Daliar kay cancer kuya. Kapilang kuktay. Da, okay mong mag-describe ko ba po yun? Kuya ba? Kuya ka, ada mag-describe. Mama, talasyos yun. Hindi po sigsayaw di sa tubangan. Daghan ka ayo mulok ganug mo kataw ba? Kung magtagalog na pertido ang gahia. Dili mi pareha ninyo hilig ng mo chismis. Mas maayo po ninyo mo in English.